sa mga anak timan-in ninyo. Dili mo hangtod-hangtod mag-uban sa inyohang inahan. Kanang mga panahon nga naa sila sa atuang tapad na anay limitasyon. Kay walay permanenteng panag-uban diri sa kalibutan. Mintras naa pa sila diri sa kalibutan, ipa-feel nato sa ilaha kung unsa sila ka-importante sa atoa. Kay usahay, naay mga anak kapag ang ilahang inahan nagkatiguang na, ilaha na lang pasagdan, dili ati manon upusahay singka-singkahan lang. Unya pag abot sa panahon, akuhaon na ni Lord ang ilahang mga inahan. Diha na maghilak-hilak, magmahay-mahay, kay lagi nabati na nila ang importansya sa ilahang inahan. Pero ulahin na ang tanan. Nakatilaw na ba ka og pang-insulto nga nagikan sa imuhang pamilya o sa ubang tao? Sa tinuod lang, sakit man yun kaayo ang makatilaw tag mga pang-insulto. Labi nagdaog-daogon ta sa ubang tao, kay lagi pobrera ta. Pero kabalo ba ka kung unsay pinakasakit nga pang-insulto? Kanang insulto na magikan sa imuhang pamilya. Kay sila manggod unta na imuhang kadugo ang gina-expect nimo nga mulaban o mutabang sa imo ang nagaunay ra nimong pang-insulto.